Network. Maigsoon niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Daghang mga kalibog, mga kasamok sa panghuna-huna tungod sa daghang dili pagsabot ug usahay, may nayaktas pagsulti og nasupak sa kamatuoran. Nagdapit kami kaninyo ning atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diya unas tanan pasalamat ha. Salamat ato sa itong magagahong nga Diyos nga nakatag ka na itong kahigayunan, kabaskog o mga lamdag niya nga kita makapaambit sa mga pulong sa Diyos. Utang na natong dako sa magagahong. Salamat sa atong Arsobispo iyang Ekselensya Jose Serapia Palma nga daghan kayo nahimo sa atong Archdiocese of Cebu. Usa niini mao ang iyang pagkatag og mga parokya provided with priest nga makatabang kayo sa mga katauhan nga layo na gyud sa simbahang dako sa lungsod. Salamat sa atong Arsobispo. Natukod sa niya ang house or home of the aged retired priests. Mga pare nga retirado na, bardado na, nga nihunong na sa pag-alagad sa parokya, gigam sila sa ka balay. Tinay tambal, inadlaw nilang pagkinahanglan sa panglawas, o pagdasig kanila nga nagya po nilang apostolado sa pagampo o apostolado sa kasakit nga ihalad nga tos Ginoo. So daghang mga pare iyang paghalad sad sa pagatiman sa mga batanon, daghang mga panginahanglan sa mga batanon, i-provide niyang spiritual director ang mga batanon. Daghan sad ang mga taga norte, south of Cebu nga doon ay mga igsoon nato nga wag gyud balay, wag yuta na providean sila house and lot. Kini dako kayong kasas Ginoo. Nagihatag kanato si Arsobispo Jose Serapia Palma nga naila sa iyang pagka makugihon ug mayong liderato sa mga katawhan. Salamat kay Arsobispo. Ako sang concerns, atong social concerns Talisay City, doon natay mayor nga makugihon, maunungod o matinabangon kay sa makabus. Doon na siya programa nga action agad. Mga layman nga iyang gipili nga makatubag dayon sa mga emergency. Doon ay magbangga, doon ay mga damage, doon ay mga masamad, madade sa hospital, matabangan ang ilang tambal. Makabus nga maka-admit sa Southern Medical Center o District Hospital nga nasa Talisay, libre ang tambal, libre sa doktor. Salamat kayo nga mayor na aniyana o tungod sa iyang kakugi o paghalad, kadawat siya og award. The highest award of the LGU's local government units. Ang iyanlan o the Seal of Good Governance. Sa muna labing taas nga award sa tanan ng mga empleyado o mga elected officials tibok Pilipinas. Saludo ta sa buotan nga mayor, Samsam Gulyas, siya yabagan sa siya. Siya asawa, Congresswoman Ria Gulyas, nga katag sa ang pag-adto sa unom ka mga lungsod sakop sa First District. Nga, habag sa mayor, mo atong buotan digdong, malamon sa nga Vice Mayor, si Francis Asnar.
Ya, ang mga councilors, mauling musunod sila si Digol Golias, Maning Cabriana, si Rudy Cabigas sa Pagumangkon, Lister Daan, si Danny Caballero, Gil Lestauro, Ferdi Rabaya, si Atty. Rocky Bass, si lain nga konsyal, mao si Lito Bagaltos, o si Honorable Ophelia Ilanan, ya dunay duha ka officials, ex-officio councilor, si Inday Consial o si Magdi de la Torre. Kining hugpong sa councilors, the council, the vice mayor, and the mayor, naka-produce og daghan kay mga proyekto kay ang mayor di man maka-release of much money without the approval of the council's resolution or ordinance. So, salamat ang Diyos magapanalangin. Kung yung mag-isuon, upanako niya si Brody Racasa, atong nailang tigsingki, tigsangka, o pagkita gyud sa Biblia, unsa ning nagsumpa kay sa Biblia. The Bible becomes unbelievable kay naamadi ni Rod. Pero one na siya ron iyang pagdayag kung say husay niya sa si John Porca usas mga serial sa Catholic, Charismatic o Catholic faith. Ato unahon si John Porca. Ang salamat Bradsok, mayong hapon, labi na sa itong bisita karon nga niya din Gas Marigondon ug San Fernando, Lububoy, Romarillos ug sa tanan nagsunod. Ako pangutan na Bradsok. Na medyo nining adlaw ako nasugatan natin pangutan na ha. Nga kanang langit nga ang sa Biblia, usal na ka-idea sa mga Katoliko og labi na si tigsuwat sa Biblia. Unsa maka-tubagan ni Bradsok nga kining langit na bagay atoy kapadayan sa Biblia nga na ay lugar o di napita, asan napita. Kay matud sa pangutana nga ug naa pa ng langit, ang Dios manluyon yang anong namang kaboy imperno. Unsa man kining langit Bradsok nga mabasa nato sa Biblia? Ang mabasa nato sa Biblia, kung muna sa Diyos, takusta, matuo niya na. Kay si San Pablo sa 1 Corinto 2:9 nag-ingon nga, dili ugwa pagin makita sa mga mata, ni madungog sa dunggan sa tao, ni mabati is kasing-kasing. Kadtong giandam sa Dios nga kalipay dito sa langit. So, sultin San Pablo nga, it is a tremendous kind of life and happiness which is forever. Dito sa langit, atong kalipay, wapa na ito masinati siya yuta. Kanya sa Isaias 35, Jis, mingon sad si Propeta Isaias nga tuong si Ginoo nga kini mao ang kalipay sa mga tinubos nga makaangkon sila sa kinabuhi o kalipay ng may katapusan. So, kanon na yung gilitop ang kinabuhi o kalipay ng may katapusan. Sa San Mateo 25, 38-42, ningon nga dunay duha ka grupo sa wa o sa tuo. Kadtong diya sa wa, mga makasasala nga matud pa ni Jesus, itambog sila sa impierno sa kasakit ng walay katapusan. Ya kadtong dito sa tuo, makapanunod sila sa gingharian sa langit. Muna nga sa atong pagampo, gitudloan ta ni Kristo, gitudloan ta sa atong simbahan sa the perfect prayer, that is Pater Noster, our Father. Yung ta Pater Noster, qui is in celis, sanctificator nomen tuum. Nga sabi ni siya para ama namo naakas sa langit pagadaygo ni mong ngalan. Ya si Kristo mingon usab nga siyang pagkatao mabutang panahon mo biya ko ninyo moadto ko sa akong amahan dito sa langit kay ang amahan labaw man kay kanako. Siya nang pagkatao. Kay siya pagka Dios equal man siya with the Father. Ingon si Kristo, ako nga kong amahan usara. Ang tanang mahimo sa akong amahan, mahimo na ko. Kung ang amahan makabanhog patay, ako makahatag kinabuhing dayon. Yatong gusto na kong hatagan. Na nasa San Juan 5:19-21. So, the Bible is replete with facts and truths regarding the life everlasting. The life everlasting. That is heaven. So, muna nga, mutan hatag sa naglangit unya na lang kay di kita kasaysay niya na samtang buhi pata di ta kasaysay.
Si San Pablo wa pa makita sa mata. Wa pa mabati sukad sa tong kasing-kasing. Kanang kalipay nga giandam sa Dios kanato dito sa langit. Malatoy katubag sa may pagkutanan ni Brad June Porca niya atong may mananon si Brad Rudy Racasa. Salamat Bradsok ug may hapon sa tanan natong mga TV viewers. Kutob sa maabot ni Nimong Sibya labi na gyud sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Erwin Gukong, Flory Abanto, ug ni Genesis and Veronica Racasa. Maayong paglantaw kanatong tanan. Karon Bradsok aritas kasulatan Bradsok dinhi sa Job 32:9. It is not growing old that make us wise or help us to know what is right. Dili ang pagkatigulang maoy makahimong maalamon sa tao o ang edad pag-ila sa matarong. Unsa dayang Job 32:9, dili ang pagkatigulang maoy mahimong maalamon sa tao o ang edad pag-ila sa matarong. Sa panultihon 15:16 sa maayong balita Biblia ng kanayon, better to be poor that afraid the Lord than to be rich and in trouble. Maayo pa ang kabos nga may kahadlok sa Ginoo kaysa dato nga puno sa kasamok. Panultihon 15:16. Ang kabos mas maayo pa kay dunay kahadlok sa Ginoo kaysa dato nga puno sa kasamok. Sa Exodo 33:20, miingon ang Ginoo, dili ka makakita sa akong naong kay wala pa'y tao nga makakita ka nako nga magpabiling buhi. Satud pa ang naong sa Ginoo kung makakita ka, mamatay gyud ka. Akong pangutana ni Bradsok, doon na ba'y tao Bradsok nga nakakita sa Ginoo niya wa mamatay? Paliw ko na kung patinaw ni Bradsok. Ang Ginoo nagpahayagan na Brad nga basta magkakita siyang naong matay. Pero makakita sa buko-buko, di man mamatay. Kato imong gibasa sa Exodus 33, 20-21. Ningon Ginoo, bisag kinsa makakita sa kong naong mamatay. Pero ikaw, Moises, igagin ako akong taptapan sa kong kamot imong naong. Lakaw na ko, makakita ka sa kong likod. Di ka mamatay. So, likod lay tanawa. Ang laom nga pagpasabot sa Ginoo niya nato nga dita makita siyang naong kay doon na may tabo sa makakita niya nga na beatific vision. Makakita ta sa Dios 1 Juan 2:3 may sama ta sa Dios. So puyo ta og kinabuhi nga way katapusan, di na ta makasa nyag pagkitoon ta niya. Niya ta okay na lang. Bisa kung siya kung buhaton siguro na kay nakita naman ko sa Ginoo. Apan giandam na sino ito ni Ray. Sa adlaw sa paghukom, niya makadawata sa ganti, mo na makadawata na nga lang beatific vision. We can say rather face to face makakita ta sa Dios sa naong niya may sama ta niya niya makaangkon taghingpit nga kalipay niya kitaga na raman niya sa adlaw sa panudya paghukom nga magpalgan ta nga madaugon mo na ang may tabo nga gisaad sa Ginoo na sa Salmos 21:6 nga katong magmadaugon hatagan ako sa tuburan sa tubig sa kinabuhi nga walay katapusan. Ya sumpayan pas Ginoo. Kanang tawhana nga makakita mahatagan ako sa kinabuhing walay katapusan. Siya mahimong akong anak ug ako mong iyang Dios. Samo na nga kanang pag andam sa Ginoo niya butanga unya na gyud sa adlaw sa panudya nga mahimo na tayong mananaog. Busan ining kalibutan na maninguha kita pagdaog nga di man ta kahimo ana. Seneme nekel potistis facere. San Juan 15:5 mingon Jesus, without me you can do nothing. You cannot really accomplish anything. Siya ra gyud ang atong saligan sa atong kinabuhi niya uban na nato sa pagtuo niya, pagampo, tuman siya mga sugo, paglikay sa sala niya paglahutay.
Mota tuntubag sa pangutana ni Brad Rudy Recasa. Yan ang atong kauban si Brad Julius Lawas sa kabuutan maligdong kayong nagtuon sa Biblia taon-taon na gyud. Niya nagtuon sad sa mga gitudlo sa atong simbahan nga Katoliko. Nga naagya pod sa Biblia na sa dogma na sa apostolic tradition. Niya mo introduce dong nga atong kauban. Si Brad Jerome Crusty, taga San Fernando, gyapon ni siya. Brad Jerome Crusty. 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 Welcome. Thanks, salamat. Jerome. Niya unahon na to si Jerome pagpangutana dong. Sige. Jerome. May hapon man sog, salamat og sa atong isulan karon na studio og sa atong mong senior Buboy Leonelio sa San Fernando sa mga kauban og sa Servants Community. Ari ko sa pangutana Brad so sa mga atake sa wiksunan nga dili mga Katoliko kay bago lang tanang sa ulog sa sinulog sa Pista Senior kay lagi ko sugin sa Facebook atong kitaan nga mga larawan ni Senior Satunio mga pag-atake nila kaning pagprosesyon, pagpista kay lagi mga pagano kuno kay matud pa lagi ilang gigamit ning San Lucas sa Lucas 2:21 nga si Jesucristo wala sa pagawatan ni Jesus gingan lang siya Jesus pagkataon ni Jesus sa sumala sa Lucas 2:21 apan ngano ko tong kita Katoliko gingan lang itong Senyor Santo Niño nga giusab na to mo kanang pagsaulog ni Senyor Santo Niño dili ko na si Jesus kanang batang gamay gani ang atong diri ilang gamito ni atong panudlo sa Nobina Santo Niño nga nagingon diri nga ang galuhod kita sa iyang balaan nga larawan o minagluso na Santo Niño nagaluhod kami atubangan sa imong santos nga larawan mo nga kita kun Katoliko nagitudluan sa mga kaparian nga magsimbag nga larawan kay minagluso kun larawan nya giprosesyon pa kuno sa may atong ipapatin-aw ni Brad Sok salamat ug hapon. Salamat kay Brad Jerome ay kay kamutana na paspas kayo. Kita mayo pangutana. Kining nga itong mga pinangga kay mga igsuon na nga mga dili Katoliko, they have the right to comment us negatively or maybe to attack something. They believe that is their right, ilan ang katungod, ilang kinguha. Nagtuo sila nga nayabag, nagliko-liko atong daan sa kinabuhi, matulid nila. Mo nang ilang ganlan o desire not really to attack us personally. Ang atong tubag kanang Senyor Santo Niño mabasa ba na sa Biblia? Mabasa na, hindi na itong basa sa Biblia nga in English kay kinatsila man na. Di mabasa sa Binisaya kay kinatsila man na. Nana sa Lucas 2:11 que se llama Señor Niño Jesus y Redentor y Cristo. Muna kinatsila nga paghanganlan siya o manunubos paghanganlan o Ginoo kay kanang seniors kinat sila duhay meaning ana. Ang unang meaning sa senior Mr. mingon kag Mr. Juan de la Cruz. Ngayon mo na kinat sila on Senior Juan de la Cruz. Pero ikadawang meaning sa Mr. Sa senior Lord. Muna ningon diya nga sa kabata nga Lord Ginoo unya Redentor manunubos niya El Cristo nga ang Mesiyas. So na mabasa na nga ang Kristo manuluwas Ginoo Senyor o El Niño bata. So mabasa na sa pinulungan nga kinatsila pero sorry kung basa tas Binisaya ito amat takabasa direk Senyor Santo Niño mura bag nangita tag kining unsay meaning sa banana ba nya atong ibasang diksyonaryo Binisaya man so why meaning kita asad sa in English nga dictionary. So kanang Senyor Santo Niño basaha sa Biblia nga kinatsila. So munang una na itong tubag nga naa sa Biblia pero walang mabasahin suban kay malagmit ang ilang favorite versions of the Bible, English and Cebuano. Try also to look into the Spanish Bible. Unya sunod nga pangutana nga kinagluhod ta tubangan sa imahen larawan ni Senyor Santo Niño. Yeah. Doon ay nangutana nga, naabay mabasa sa Biblia sok nga larawan ni Senyor Santo Niño? That is very specific, but usually the proper, somewhat good condition of the mind, we call it logic. Naiingan lang og premisa mayor, nga general truth, ngayon nga ang tanang langgam makalupad. That is to general kay specifically doon na may langgam nga di kalupad
kanang ostrich, gusukin ang dagan na nakalupan. So tanan tao mamatay. That's general. Now, doon na sa tao, duha ka tao mamatay, si Elias o si Enoch. So mo na nga lang itong general aspect of the statement. Nga ang specific, sunod na, pero na kinanglana. Ang Ginoo mo'y pangutan-o na to. Kung nagpahimo ba ka og larawang linilok o ribulto, nga imo man ang gili sa nabuo ka sugo, unang sugo di ka magbaton, ug laing Diyos di ka magbuhat, og linilok nga larawan ni magsimba ni magalagad kanila, kaya ko Diyos nga bubuhat. Isugo maka nga di ka pabuhat og linilok nga larawan. Manamgutan namin ni mo Ginoo, doon na ba kay doon na ba'y mabasa nga kami makabasa nga nagpahimo kag larawan. Nas Biblia. Asa ni mabasa na sa Exodus 25 versikulo 18 o 19. Mingon ng Diyos, Moises, magpabuhat ka og linilog kung sinalsal nga larawan sa kirubin. Ngay butang na masig kakilid kay na ako diha. Ay panahon nga musulti ko nimo kadungog ka sa kong tingog di ka kakita nako. Ngay panahon musulti ko nimo nga ang musulti tingog nako pero ang makita nimo kirubin nagsulti. Mura mga sultis Ginoo nga tilig wa basahi sa wa mabasa sa uban sa Exodus kapitulo 15 bersikulo 18-19 pagbuhat o kinulit o sinalsal nga larawas kirubin hinimo pagyugbulawan. Nga ito basa sa numero 7:89. Nga samtang nag-ampo si Moises, nakadungog siya tingog sa Diyos. Siya ay maron. Yung pagtanaw niya sa larawan sa kirubin, mo may nagsulti. So hinumdum na siya nga, there must be a time that I will speak with you through the images of the cherubim. So nanas Biblia, wala nila mabasahin. Nabasahan tiyali. Dili ta maingon nga wa kabasa. Napod sa Ezekiel 41, 18-22. Sulod sa templo sa Diyos, kaya sara may templo sa Diyos dito sa Jerusalem, dunay altar. O dunay larawang linilok sa dagway sa kirubin, dagway sa tao, o dagway sa leon. Kinsa maning mga kirubin, mo na mga anghel, kadto mga tao, na dunay larawan, mga balaan. Mabasa na to is kadahong libro sa mga hari, 23, 16 nga to 19. Gisugos Ginoo si Hari Osias to destroy and pulverize all idols. So si Hari Osias, da sa mga sundao, gadag maso og martilyo lang bukbuk sa mga linilok na larawan. Pagabot sa syudad, doon na may dakong monumento. Sunungutan ang hari, pangutan na mga tao, kinsa ng monumento. Tubag ang mga tao, Nyor, kanang monumento diya sa syudad, monumento na sa tao nga balaan, si pong sari, ayaw nang hilaptiw, anay labot. Mga atong isgutan, mando sa Ginoo, mao mga Diyos-Diyos, mga rebulto, mga larawan sa bakak na Diyos. Mao na, pero kana, larawan sa taong balaan, ayaw naghilapti. Mao na, usas sa mga larawan dito sa templo, tao nga balaan. Dili taong maldito o kriminal. Butangan pagliyon. Kung anong butangan man nagliyon na sa altar sa Ginoo. Kaya that is the symbol of Christ that will be known in the New Testament. Asa mabasa? Sa Pinadayag 5, Revelation chapter 5, verse 5. Nga si Jesus mao ang leon sa Judea. He is the Lion of Judea, meaning the leader of Judea. So, kanada yung larawan na kita dito sa altar sa Jerusalem sa Old Testament, leon, that is the semblance or the symbol of Christ, our leader. So, na yung larawan. O pasipalahan na ba na, sukong Ginoo. Asa na ibasa na sa Proverbio, Proverbio kung nabli, akong gibot sa Salmos 34. Salmos 34:4 sa 9. Ingon Ginoo, ang akong mga kaaway, mga but ug dag, masog martilyo, dugmukon nilang akong makinulit nga larawan, sunugon nilang akong mga simbolo. Sila akong kaaway. Asam basa? Salmos 34:4 nga 9.
Suwa gyud mingon Ginoo, amigo ko na sila, higala ko na sila kun modugmok na sa mga larawan ako. Kaaway ko na si pong Ginoo sa mga kaaway niya nga nagpasipala sa mga sagrado. Ezekiel 28 versikulo 18. Ezekiel kapitulo 28 versikulo 18. Kadtong nagpasipala sa akong mga balaan nga larawan, sunugon ko sila. Tiyaw mo na, mubarog na mo kinang Ginoo sa gisulti. Nalay sa Katoliko Grand Night sa Knights of Columbus, dako kay Grango dito sa Iligan, nag-born again. Yung siya nasuod siya una iya ipanghipos tanan niya mga larawan sa pagkakatoliko pa niya, mga rebultos sa mga birhen, mga larawan Jesus, mga kinulit, iyang gilubok, iyang gibubuwag sulina. Nga Domingo to, daghang kay mga tao iyang gipasigarbo ang iyang silbi pagdaog. Sunog. Humanayan to, nga pilang adlaw, buwan pa, nay pasok sa aping sa maong Katoliko nga nag-born again. Yan reklamo siya ng asawa, ngulngul man day, sakit man. Siya napaduol baka dong katong nagsunog tag mga larawan sa mga santo. Siya wala yun man. Sige. Ato tag doktor. Unravel by the doctor nga cancer. 3 months. Ang iyang pagpuyo sa kalibutan. Pasok. Pero ba siya mapasok sa ini-incidents? Ito ka buwan namatay siya. Muna dili maayo nga Ginoo hagito na to. Kay mubarog man Ginoo siya mga pulong. Kadtong nagasunog sa akong mga kinulit nga larawan. Doon na ni kinulit nga larawan Ginoo. Mungutan na tana bas Biblia. Na. Zacarias 3:9. Ingon ang Diyos, magkulit ko og larawan. 7 ka mata nga maong simbolo sa akong pagkamakagagahom. Kulit ko niso sa kabuhi nga bato. Asa mabasa? Zacarias 3:9. Nga dunay kinulit nga larawan mismo ang Diyos. Wala nga magbantay ta kay Ginoo mubarog man siyang pulong. San Mateo 24:15 ingon ang Ginoo 24:45. Mahanaw ang langit ug yuta apan nga kung mga pulong dili mapakyas. Wala nga di mapakyas ang Ginoo niya. Ang gisulti niya tumanon na niya pait kay magsunog tag larawan sa mga santos. Nasa Ezekiel 13, magsunog kang mga Diyos, malipay ang Ginoo, sunog ka na, kaya mga Diyos mo na. Pero ayaw hilabti ang akong makinulit ng larawan. Akong magbutang sagrado. Asa mabasa? Sa Book of Wisdom, chapter 8, verse 8, libro sa Kaalam, kapitulo 8, versikulo 8. Mayon ang Diyos, kadto mga tao nga magbalaan, magalagad sa observes in English sa ito pa magmatngon sa pagtagad sa mga butang nga balaan kanang tawhan na mahimo sang balaan. Kasi if you observe holily the holy things, you will become also holy. Uy pong si Ginoo, Wisdom chapter 8 verse 8. Sa ito pa ang mga butang nga sagrado, tagdo na ito nga sagrado, pero gato nang mungan masuko ang Ginoo. So, wala ang pangutana sa itong amigo, si Brad Jerome, na magluluhod tag larawan sa mga santos, mahimo. Basta doon na tayo dakong pagtahod. Dili kay ludhan na itong larawan kay nagtuutan ka ng larawan mo ng Diyos. Catechism of the Catholic Church, paragraph 21. Yeah. 21:32. Ningon dito, as we observe the respect of images, but our mind passes to the prototype. Santang nagtanaw tag larawan, dili tamhunong sa larawan. Ang gilarawanan niya na, ato na to siya pasidunggi. Ang Diyos, yung larawan ni Jesus, larawan sa mga santos, dili diya sa larawan. Pero, patubangon mo sa taglarawan. 2 hari 18:22, kung mag-ampo mo magkatubang mong altar, yayo sulis mga altar, bisan sa daang tugon, doon na may mga larawan sa mga santos. So, dili na daw tanang atong pagtaho niya na. Naman sa Biblia na. Salmos 99:5. Salmos 99, versikulo 5, ningon ang Diyos nga dali
hatagi og pagtahod og pagyukbo ang gitumbad sa tiil sa Dios. Sa man gitumbad sa tiil sa Dios. 1 Samuel 4:4 larawan sa kirubin. Ya kung mohatag tag yukbo sa gitumban sa Dios, larawan sa kirubin, naghatag tag pasidungog sa Ginoo because God is holy. Sa to pa pagyukbo og pagtuhod pagtahod na dili kay gisimba nato ang larawan nga ingon nga Dios. When our mind passes through, when we look at the images, our mind passes through the prototype, ang gilaruanan. Munang naasbot kaya. Huwag dili na saladong chirong. Muna itong tubag, nataas-taas tubag kay may importante ni pagkutanahan kay mao man ang nahitabo nato sa miyaging kining pitsenyor, ya itong mga sayaw, pagpasidungog kaniya gawa sa itong prosesyon, ya doon na siya tao nga salig Diyos Ginoo nga mapil yun ang Ginoo sa maong kasalugan. Nga niya na Mayor Mike Rama. Ngayon siya panahon sa kalisdanan salig lantas Diyos. Mura ang pasundayag sa sayaw, bangga sa sayaw sa Senyor Santo Niño itong Domingo, gikas pagsugod ang tunahuman, huwag yung mag-uwan. Wa sige lapok. Sakto si Mayor Rama. Salig na tas Diyos. Kasi yung panahon sa kalisdanan, salig tas Diyos. That is it. Ang Santo Niño, mibulig sad, nga kining pasinungog para kaniya, dito sa ang atong sold kay amigo, parintin ako nga si Monsignor Boy Fernandez Alisna, nga mo'y nagmisa, nagbinditahan pa niya ang all surroundings sa maong dapit nga dito himo ang sangka sa sayaw Senyor Santo Niño. Dito sa atong arsobispo, yang ekscelensya si Serafia Palma. Apil sa kampo. Salamat. Ya, Maraming salamat. sa atong amigo. So, sa nindot kayo nimong patinaw sa pangutana. Akong pagtimbaya day sa mga kauban akong nga CFD diya sa San Fernando, Cebu, sila Brad Dixie Tatoy, sila si Brad Panyong Hinilya ug sa ato ang mga kaparian diha si Monsignor Boboy Romanillos, Father Milton Medida ug si Father Ayol Bilyar. Radso akong pangutana mahitungod ni sa kining mga wa magtuo gani og Dios radso nga matud pa nila nga kining Dios kuno gihimo lang gyud kuno ni sa tao. Gihimo lang sa tao para pagpanghadlok ba sa kagubot diri sa kalibutan para mahunong na kuno ang kagubot dinhi sa kalibutan mo na nga naghimo sila og ang tao kuno naghimo og Dios para mo hadlok sa mga kagubot mo hupay sa mga kagubot nga nahitabo dinhi sa kalibutan nya. Ang akong pangutana Bradsok, unsa may pinaka konkreto gyud nato nga argumento nga atong ikasakbangan nila Bradsok, palihog kog patinaw. Doon ay tulog kadagko kay nga argumento pagpruiba nga dunay Dios. Primero ato tong hinumduman nga dili na tinuod nga ang Dios hinimo lag tao para natay kadukan, natay gusto nga lagaran. That's really a lie. Ang truth dili na tinuod. Kay sa Salmos 90 versikulo 2, ikaw mo ang Dios. Diya ka na. Wa pagani ang langit ug yuta ikaw mao na. Wa kay sinugdan, wa kay katapusan. Mora ang Diyos, way nagbuhat niya, kaya wa sinugdan. Siya self-existent from eternity. Diyan na siya sukad sa way sinugdan, way katapusan. Yan itong mabasa sa Jeremias 32:17, nga atong Diyos makagagahom. May nagbuhat sa langit ug siyutan. So, unsa na itong pagpruiba nga dunay Diyos, maong pagtanaw palibot sa kalibutan nganong nitunghan ni sila. We can really pinpoint the cause if we see the effect. Kita ta gradyo doon naghimo ana, doon mga scientists nga naghimo television, etc. So hinimo na sa tao. Pero buhangan tas langit doon ay adlaw, doon ay bituon, doon ay planeta din na mahimong tao. So doon ay naghimo nga labaw sa tao. Mo nang ngalan na itong Diyos. One of the first argument is
the cause and effect. The effect is the world, the clue, stars, and they have their own author and creator, that is God. Ikaduha, that is the moral order of our mind and hearts nga makahibaw ta maayo na da dautan na da. Niya nga to kasing-kasing ganahan sa mga maayo. Muna nga ganahan ta nga muhimo buhat nga makapahimuot sa ubang tao. And that is moral. And the author of morality is not really man. That comes from God. Nga muna nagtugan na itong doon na kay Diyos kay tudlo magkataro. Niya ang ikatuo nga mo'y kasagaran yun nga itong magamit, doon na kayo mutubag sa itong pag-ampo, sa itong gipangayo, nga way tao makahatag. Doon akong amigo nga nasakit o cancer, gitagalan na sa ito kabuan. Mga doktor, mga surgeons nga yung tagbuan, 3 months ra gyud. Pero nituktok siya sa larawan di akan nagbutangas larawan sa Santo Niño diya sa shrine sa Santo Niño. Sa Ginoo iuhataw ko kay mulagan pa kuno mo. Diayo siya. Kadtong 3 months 1985. Karon 2023. Already 37 or 38 years ago. Ang tagal niya, that's only 3 months. Pero niabot og 30 city katuig. Kaya pa may mas bago pa man sugod sa 2023. Ang ana na daw na kailata tanan. Gobernador kaniadto, balik-balik sa Kongreso si Sir Eduardo Golias, Edigol. Cancer niya sakit, pero na ayo. So, doon na someone really answers prayer of the impossibility, of the impossible things. And that is God, our Father. Kunya niya man natong mga higala, kining unahon na itong Yasuwaki sa ito yung pangalan ni Day? Sheila Babati. Ha? Sheila Babati. Sila Mabati. Babatid. Babati. Babatid. Babatid. Okay. Taga San Fernando, gipon mo. Imo, Lilian Abiliana. Lilian Abiliana. Nagparintis na bunok sa Bulacau. Kana. Lilian Abiliana. Unahon na to si Lilian. Lilian, sa kung ikalagad ka nimo. May hapon, unos tanan. Oh. May hapon ni mo Badso. Sugsugalay mong tingog day kay layo-layo ang microphone na. Okay. Sige pa dayon. May hapon sa tanan. May hapon sa tanan. Naminaw, nagtanaw ni ining atong programa. Ako di ay si Lilian Abiliana, taga San Fernando. Nga, usasad ko ka nagsunod sa sinakol ni Mama Mary. Akong pangutanan ni mo, Brad. Ako sa patabang ko ni mo. Kaya akong maguwang ko, magod siya ka ng born again. Nga, usad na mo kalantugi duha. Kanig yung nganong mag-ampo ta ni Mama Mary. Nga wala man yun mabasa sa Biblia. Nga mag-ampo ta ni Mama Mary. O, ba yung mga doon ay nag-una nga kinanglan may bawa na to na sa San Mateo 4:20-21 mingon si Jesus yawa, thou shall worship God alone. Ano ko na ginoo siya ang Diyos ra mo'y imong simbahon. Nabasa na sa San Mateo 4:20-21. So ang Diyos ay simbahon. Pero mo simbahon tan Santa Maria ang tawar mo na. So muna ipamutan. Ang kanami yung nag-ampo tan Santa Maria. Actually, nangayon ang gitag panabang Santa Maria. Ngayon gitag panabang. Nya kung doon ay labing suod kasing-kasing sa Ginoo nga dili siya kabaliban ang mahal ng Birhen. Kay Jesus nagpagkatao man. Anak pa siya ni Santa Maria. Muna nga sa kasalskana ang unang milagro nahimo tungkol sa intercession ni Mother Mary. Ikaw ng mahal ng inahan. Wala sila binunak. Ibaw na si Jesus sa ituyo nga magmilagro siya. Ikaw si Jesus, wa pa man maabot akong panahon. Labot pa. Bisita lang tanin eh. Di na to, di na mo saw-saw sa responsibilidad sa both partes, sa ginikanan sa gipakasawa o sa bana. Dili kita. Sa una-una sa mga tawag ibalibaran yung mga birin. Pero si pong mga birin. Unsa gaidong, sa gaisugos kung anak tumana na. Pagkakita ni Jesus unong katadyaw, puna nagtubig dan angari. Gihimo ni Jesus nga pino. So meaning, any hindrance, any walls that really hamper
the desire of Mary not to reach Christ? The answer is no. Way ali, way babag kung si Maria mo ampo sa iyang anak. Iya ginang padalingmukan. Unang milagro, gihimo ni Jesus, San Juan 2:4, tungod sa mga Birhen. Muna kung magkansi sa Santa Maria, tanawa ragod ang katapusang bahin sa Hail Mary, Santa Maria, inahan sa Diyos, iyampu kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Naghangyo kita sa mga Birhen nga moampu para nato. Muna nga, ang atong sangpit o pagkampon Santa Maria, biblical. Kay Santa Masia, sa Hub 5:1 mingon ng Diyos Amahan, kung kamo sa kalibutan, mag-ampo nga rin ako ang kadungog ko, pero di ko kahatag ninyo, dango po ko sa mga santos. When you pray to me, and I do not listen to you, resort to one of the saints. Nasa Biblia, dangop tag santos. Muna ka ng mga santos, higala yun na sa Ginoo na sa Santiago 5:14-15. Ang pag-ampo sa taong balaan, dako kay kahimuan. Wala sa Santa Maria, balaan. Ang mga santos nga itong isangpit, balaan. Ang ampo ta, huwag ta silang panabang. Una na sa Biblia. Ya, si Sheila, ato sang paminaon. Good afternoon, Brad Sok. Nice meeting you. Oh, Nga akong pangutana, Brad Sok, regarding an Immaculada Conception. Nga si Mother Mary, walay buling ulapak sa sala. Nya, we all knows that Mother Mary is 100% human. How come that Mother Mary na exempted siya sa pagpakasala nga 100% human man siya? Nya, how come that Mother Mary nagpabilin siya nga virginity? Nga naabaw mo dito nga si Jesus niabot sa iyang taugangkan. Nya, how come Jesus, how come Mother Mary napabilin siya virginity nga niabot man sa iyang taugangkan niya? Giunsa man sa pagpalusot ni Jesus nga napabilin man siyang putli. nasa balang kasulatan sa Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nawad-an og himaya sa Dios. Muna kanong mingon ta nga si Maria exempted nga ang tanan man, ang tanan nakasala ug nawad-an si himaya sa Dios. Labot pas Maria ni angkon nga siya makasasala. Nasa Lucas 1:46-47, mingon Santa Maria, nalipay ako pag-abot sa Ginoo nga akong mangluluwas. So niangkon si Maria nga nailuwas niya. Kaya nalipay man siya pag-abot sa Ginoong mangluluwas. Boses Maria makasasala. Muna di na tinuod ka nagisulti sa makatulikong uwa siya sa. Muna yung madungog na to. Pero ang wala nila madungog, wala may bawi the reason of God. There are some arguments of man so profound and wholesome, but cannot compare with the reason of God. So may reason of God. Nas kaalam 1:4. Mingon ng Diyos, ang kaalam, dili mo puyo sa lawas nga hugaw, ug dili mo puyo sa kalag nga makasasala. Kinsa man ning kaalam? Nasa 1 Corinto 1:24. Si Kristo mong kaalam sa Diyos. Christ is the wisdom and the power of God. Dili siya mo puyo sa lawas nga hugaw ug sa kalag nga makasasala, kana si Kristo. Musuday siya Santa Maria ug kana siya hugaw makasasala. No. And that is the reason of God. Ang awit 4:7. Morning reason of God. Ang akong esposa, putli, walay buling ug mansa kaniya. Who is the source of the word of God? The Holy Spirit. Ang Espiritu Santo mingon nga akong esposa, way buling ug way mansa diya kaniya. Muna pagpaybawo sa anghel kang Maria sa Lucas 1:38 nga siya manamkon ingon ang mahal nga birhen. Saan pagkahimo ini? Wa mo ko hilabtig lalaki birhen man ko. Kasi po sa the angel, don't you worry Mary, ayaw ka balaka. It is the Holy Spirit that will dwell in you. And the power of the Holy Spirit, you will conceive a child, the Son of God, the Christ, the Redeemer. So, amen. Ngayon, Santa Maria, Ecce Ancilia Domini. Verbum Dei, fiat ad mece. Muna gitubag sa mga birhen. Matuman ang pulong sa Ginoo. Ngari ka na ako. Tapos Maria, nanamkon. Wa siya hilabtig laki. Na kay pagpanamkon, wa hilabtig laki. It's a miracle. Miracle nga misuot si Jesus sa tiyan sa mga birhen. Miracle sa pagwa ni Jesus sa tiyan sa iyang inahan. Ugusara, nasa
Ezekiel 44:2. Nagingon nga doon ay pultahan nga moagi ang Ginoo sa Israel. Human niya na sirhan na ng pultahan. Wala mo agi pa. So many gates and doors in Jerusalem. Pero di ka kakita o sa pultahan nga magguwas tao gisirhan na. Si San Jeronimo, nag-translate sa Biblia, San Tomas nga bantugang maalam sa simbahan, nagingon nga kanang taguangkan gisgutan, the womb of Mary. Nga ni agi ang Jesus nga birhen ang iyang inahan. Nanas Biblia sa Isaiah 7:14. Mao kini ang timaan og milagro nga himuon sa Ginoo. Ang birhen manamkon. By the way, ang birhen gyud manamkon, you cannot call here as what? Birhen. Birhen nga nanganak, labi nang manganak, di na birhen. But still the reason of God, the statement or sentence of God is so powerful and so pure and right nga mahimo nga ang birhen manamkon, ang birhen manganak. Unya ginganlan siya birhen bisag human na manganak. Ngano nga naman nagbirhen human naman ang manganak? Di na na birhen. But in the language of God, it means the message or wisdom of God mahimo na. Mao na nga sa Lucas 1:37, why dili mahimo sa pulong sa Dios? So mo na ang mahal nga birhen na namkon, naganak wa maun sa iyang birhen, kay mo may sentence, mo may pulong sa Isaiah 7:14. Mo na ang tubag sa imong pangutana dai Sheila nga tungod na sa reason of God. Nga usa ka baso nga hugaw kayo, sudlan nimo tubig nga tinaw kayo, pag tanaw nimo pertin lubog na, hindi ka na ganahan mo inom. Mo na Christ is the content and Mary is the container. And the content is so pure and holy. So God also wills that the container must be clean, and pure. And that is Mary. Mao na ang atong mahal. Thank you, Brad Sok. Salamat kay Sheila, salamat kayo day Lilian sa Biliana, daghang kang parintis talisay. Ya. Salamat ita sa atong mga kauban, salamat ato ni Jerry Julius Lawas, si Jerome Kerste, ya si Brad John Porca, si Brad Rudy Recasa, si George Torrefil, si Alexander Tanggapan, o si Carlo Badinas, o si Dennis Abarquez, Sheila Babatid. Babatid, o si Sister Liliana. Liliana. Salamat kayo mga igsoon na nauban na ta sa atong mga igsoon nga taga San Fernando, Cebu. Pagmusta niya ko ni Kwandong, ni Brad Sulping Algiri. Ako bigo nga kusog kayo mo dani sa mga kanang mga mansibado ba o makasal. Nagkana kayo napakasal sa nakasal sa pare, tinagi niya. Salamat kayo. Diyos magapanalangin. Yung kato atong libro, katinawan sa pagtuong katoliko, kaagis mga santos, Armadura Divina, nana sa Cebu Archdiocese Book Center, tubang ni Mos Cathedral, kan rapid to, nada building nada ang Cebu Archdiocese Book Center. Salamat. Ang labing minong danon na itong maluwas na. Ang makasasala, ginay pangutana, maluwas bang makasasala? Ang Ginoo nito ba? Yes. Maluwas magkasala. Kung muhunong siya pagpagkasaha, magtuman sa mga sugo sa Diyos, magbuhat o bahay si katao, maluwas ng tawana. Asa mabasa? Ezekiel Kapitulo 18, versikulo 27. Ezekiel Kapitulo 18, versikulo 27. Salamat. Tagbuta po huning atong tulumanon sa Cebu Catholic Television Network, uban ni Brad Dodong Lemso. Amen. Tagbuta. Salamat. Puhon. Thank you. Thank you. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan.